Mga Salmo 20. Tubagon kaunta sa Ginoo sa panahon sa kalisdanan, panalipdan kaunta sa Dios ni Jacob. Padad-an kaunta niyag tabang gikan sa iyang templo, ug buligan kaniya gikan sa bukid sa Sion. Dawaton unta niya ang tanan mong mga halad, ug kaymut-an niya ang tanan mong halad nga sinunod. Hatagan kaunta niya sa imong gitinguha, ug palampuso niya ang tanan nimong laraw. Unya, musinggit kita sa kalipay, tungod sa imong pagdaog, ug sa ulogon nato ang imong kadaugan pinaagi sa pagdaig sa atong Dios. Tubagon unta sa Ginoo ang tanan mong mga hangyo. Karon nasayod na ako, nga tabangan gayud sa Ginoo ang iyang piniling hari. Tubagon niya siya didto sa balaan niyang langit, ug pinaagi sa iyang dakong gahom, hatagan niya dagkong kadaugan. Ang gisaligan sa uban mao ang ilang mga karwahe, ug ang uban ang ilang mga kabayo, apan ang atong gisaligan mao ang gahom sa Ginoo nga atong Dios. Mga luya ug mga pukan sila, apan mobarog kita nga lig-on. Hatagig kadaugan ang hari o Ginoo, ug tubaga kami inig sangpit namo.